Ayusa, grabe pagkalamias piniritong kulo, di po na matabas-tabas, kaya parisan po nato nagnilamaw nga lubi. Kusugas to ko mga singgang o, grabe way mga patawad, purmag way mga lamoy, wa na dagang pasundayag, lahos. Oh, yan na pod, sugda na nato, ikuha na nas usadag dughit, birada na pod tagkulok, kay murag naganahan ang mga singgaw tukob anida. Grabe, hinaynaw nga, pero ato na pong lahion sa pagproseso sa pagluto. Wa na dagang pasundayag, hangad-hangado na nato dia, pangitan na tagkulo sa madughit. O, diara, kita nang usa og madughit, wa na dagang langay-langay, sugdi na sa pagsaka. O, kana, paspasi. O, wa na dagang storya, tunuli na nas dughit. O, matik, hug largo, hala, punita, paspasi. Ayusa, grabe, papagalabasas kulo. O, iitsa sana dia, kay pundokon tara. O, naunsa man na, punita, kay naligid, ipundok og tanaw. O, kana goods, punan pa ta nagkuha, hala sige dughit kay inyo ha man na. Grabe hog largo, hala punita. O naunsa man na green pa malagi na, guwang na na, larason ta na. Itsa na na dia, grabe gisaw pas usaop. O do na kabuka to nakuha, punan yapon ta na. O naunsa man na minaog naman na. O anak ko ni bunga, balhin tagpikas punuan, gipulihan na pos usag sakaw, gipurong-purungan pa. Nagiwihiwi gong naong sa pagsakaw, awa na nagkalisod na. Grabe nakasaka gyud, awa na dagang pasundayag, sugdi na sa pagpanguha. Grabe tagak largo, punita na yun. Ayusa, iitsa na nas usa dia, gisaw pao, pun ang gyapon tana, ato agunay diri inangkon. Panughita na da kutob sa makitaan, matik hog tanan, pamulita na ninyo. Grabe pagkalami, Diyos kulo na green pao. Itsa sa na da ato sa nang pundokon, hala punita sa tong uban. May naog nang usa. Naunsa man na, mayras pagsaka. Di na ka ba mo naog? Dara nakanaog raman di ay. Grabe bugtawa. Imada. Grabe ko ng bugtawa, di mada. Dera atong tanang ko ha. Okay na ni, makatukob na po mga singgaw nga ni. Hala, punita na na inyo kay batsay na ta. Di matabas-tabas, grabe, makatukob na po mga singgaw nga ni. Ipang-itsa na na diyo. Ayusa, grabe. Wa na dagang pasundayag, sugdi nas pagpanit. Grabe, gipungpurungan pas nagpanit o. Di matabas-tabas. Samtang nagpanit pa na sila diya, manughit po ta direk lubi. Da, hug lagi ka. Duha pa kabuk na nga hug ko, grabe, ayusa. Di apagin hug, wa na dagang langay-langay, sugdi nas pagpunit. Di ara, grabe papagkalabasas lubi ika magis punuan ba. Wa na dagang pasundayag, dalhan na kay dadon na tana dito. Grabe si usaw, nakuwangan pagiging gidaog, ipatungan pagis bukto no. Bi atong i-check kung nagbalik ang pinanitan bi. Grabe nagtagod-tagod na matik. Di ara punan sa tatong lubi kay grabe pang gamaya, di pa to kasigos mga singgawong dagko kay mga lamoy. Matik hog largo, ato sa nang testingan bi og sakto bas unod. Gitad tara, grabe saktuhas unodo. Wa na dagang pasundayag, batak largo, saktuha lamawon ane. Grabe papagalabasa. Nawag yung kagwantang usaw, gitilawan yun. Grabe, ayusa. Hurot nas pagkuha. Sugda na nas pagpunit. Paspasin na da para malugit na tana. Ayusa, Diyos lubi grabe. Gipulihan na po usa sa pagsakaw, kay di pa gito kasigong butunga. Kay grabe, daghan na singgaw mutukob. Matik, hog largo, hala, testingi dayon. Asos, kuwang pas unod, linghod pa kayo. Ayaw na, kay inugon kayo. Kan ni, maragbubintaha ni, guwang na. Nagkapuliki, nagnaog ng nagsaka, kay dabi daghan nagsum. Di ara, itong finished product na kulo. Mana naghiwa, matik, ato sa nang hugasan dayon. Portig yung ayusas toko ba ni himabaw sa baldi atong piritohon, di matabas-tabas. Wa na dagang pasundayag, ato na nang gihalingan dia. Itak ang kaha largo, grabe dagamay kaha. Matik yab idak idibol, grabe jutay idibula. Siyempre anaon mana para mo crispy yung kulo ba. Matik buyukan nito nagkamay dong sa kaputos para mo pilit yung mga ingredients sa kulo ba. Ana mana pabuton sa tanadang mulatik-latik na dagamay ang kamay kahuman iyab-yab na yung kulos kaha. Grabe ayusa, nagsibi-sibi ang kaha. Matik o kayo-kayon dayon para mo pilit yung kamay sa kulo ba. Grabe. Ayusa. Porte yun kusugas toko ba ni ron. Samtang nagpirito pa sila diha. Hininayang putanig lubi. Itsa na dadang sudlanan. Ibutang dayo na diha. Wa na dagang pasundayag. Sugdi nas pagbuak. Grabe labasa pas lubi tan-awon no. Matik isugda na naglugit sa usa diha. Grabe saktuha pag unod sa lubi. Wag yung gagwanta. Gitukob yun ang lubi. Paspasin na da sa paglugit. Kaya wanaga critical lang mga life sa mga singgaw. Di ara open the briefcase. Grabe pagkalabasa naman. Wa na dagang pasundayag. Iyabo na ng sabaw dia. Purting pagkayusa. Jutay sa bawa. Kana minindot. Makahigop yung mga singgaw nga ni. Wa nakagwantang usa. Gikit-kit ng bagol. Grabe. Purmag sirok. Nausam na. Matik. Kumana sa paglugit. Ablihan din na to atong condense dia. Wa na dagang pasundayag. Iyab-yab din na itong doka condense dia. Grabe. Ayusa. Ikaw man kutokutawan dayon. Grabe. Ayusa. Ipanghilamos generos mga singgaw. Grabe biya. Porma biyag mga sirok tong mga tawhana. Siyempre di po na nato kalimta ng atong ice. Papabugnaw ba. Grabe pagkayusa. Makapandadok mo sa tagdi oras aning trabaho kutakutawa sa dagamay bi. Isiksik na diha. Grabe di matabas-tabas. Wag yung gagwantang usaw. Yag yung gitilawang sabaw ug okay ra ba. Mura yung kahigop ug sabaw sa kardaba. Naglingo-lingo pa grabe ayusa. Di ara mo'y may iparis anay. Grabe di matabas-tabas. Pagkalamiag yung piniritong
ulo. O di na nato na palabiag dugay, hauno na tanadayon kay bisag mapaigon niya na, anugon kayo. Grabe pagkalamiag yes kulo, grabe nagpuwa-puwa. Grabe kusuga mo nagtukob sa mga singgawngan ron parisag nila mga lubi. Grabe ayusa. O hala paspasig hukad kay wa na nagdagook ng mga tiyan sa mga singgaw, nagpangladok na. Grabe pagkalabi Aw di ara atong finished product. Grabe. Wa na daghang pasundayag iladlad na dia. Purting pagkayusa, di matabas-tabas, baka pangladok juga kadaghan aning magtanaw ni trabaho wa na kagwantang usaw, may punit na yudo, himul-hamul, balag init, wa na daghang storya, kuha na totong nila mau dia, di ara, grabe pagkaayusa. Katunga naman lagi na, awa na, gipantukob na sa mga singgawang uban, di na nato nila ngayon, kay wa na, nagdagook na ang mga tiyan sa mga singgaw, tukbon sa namon Tungon, meters na ano mga ano pa. Mabot Abot mo nung daw. Banting niya, wala para babaw. Balik. Yung pag board ba? Dito yung pinasumo-asumo din. Oo. 20 ba? 20 ka pa. Way lagog. Yan pa nga. Sugdi pagtukob. Buting ayusa. Kulo mo dia. Bisa yun. Sarap na. Tukob. Puto naman kuha sa video to. Ano mo? Ito na. Ano ba? Ano ang pagkaman na? Tukob. Kaya ako Sabi, ikaw kulungan na kamay bakit? Baka buhay tamis ng butong tamis tanan ba labak kabayok. Wala, sumuol na. Gibijui. Ano ko bulag mahurot na. Gibijui. Kamu ingon sumul? Gibijui. Kayo nga, pero may pambah di bidli. Ano nga masa Tamot panliki. Ano mo ba? Babiag. Grabe. Sige. Kuntir mo nila gud. Kuan ba? Marketing mo na inana gud. Tan saka ba kabot. Bugbo lagi ha. Bugbo na. Binakay. buo na. Bugbo na ba? Sabi tamis tanan Nga pagkamat dun. Dapat Kamayo na mo. Naro no, malugso na tatata. Kabi atong tirada. Mada akong purpose galing magpatong to kay. Abot ta gabi kanang lunod sa adlaw. Igagay sa first trip.